Ay mga katiktik, nagbalik yung bako kay bako na po niya oh. 20 ni tagdi sa bangan. O kuan. Takway. Kami sa una sa grade 5 pa ko grade 4. Pasuruyon kami dito sa basakan sa akong amahan kay manguha og pako kay wala may isda kay timbawod man. Pako o dili mabako mga dabong ko jadi dan unsa lang nga makasud-an mo nang naana jud ko aning pinobre nga pagkaon. Ban ako ako na yung dayon nga hindi malagulay kuy ano lang tagbiti ni atong tiyan. Dili pa jud kumuha ni suso sa sapa. Kung anak gulay. Karon dire mga ako mga anak oy. Naman to. Ang iba ko. Kuan sa daon sa cellphone. Gamit ni gisahon, mayon lang sabaw toyo ra, salad po, jalaron, suka ra, lamas. Nagadobo. Ganing pako dili ka makahibalusad na ay lukdo pareharag pako. Kahilo. Unsa? Sa pako. Nami ni pako kay makapadako. Lukdo magparehara og kuan. Parehara og kuan sa pako pero ang kaning pako sinaw lang. Itong lukdo dili green ra dili magsinaw. Black by the Muran. Unsa? Na ala ko tagay kog jis. Kay mo mulakaw mi. Ayaw dyan paglagot ako, waka, ayaw dyan palagot ako kay nabisok-bisok naman yung akong ulo. Buka. Black. Buka, narabanin mo ang Unsa na? alim sa ice. Orat na. Pero di mo makakuha sa ipalitographer. Amnon raman. Ako na nakuha ko ka na lang ice ako utun. Kasama kayo mo lang. Adobo. Adobo?
Sa? Oyster. Usay oyster. Oyster ba? Oyster sauce. Kanula. Amot na kung tayo bulaw usay oyster. Marami mo ginagon. Sa kay na ay bitsin, tama na. Maliti lang kung makaon na ba. Bahala ang guol kawak og asa kong sa blapit imo kaguol. Makaon sa imong lata ka. Kaya pag-uban-uban. Good Manila oh. Eh, basta giuyod na na. Ayaw ba mag-uban-uban ba ayaw? Nalaman po ni pagkuha ng namukyad na. Lalo, tayo lang kung sumay na bigay. Huwag kaon. Parang tagiyaw. Bro. Tara. Tara. Kana ba mo na tagiya? Lala. Dua lang gudla. Buyo uwag, pagbuyo. Taksing ko dito na lang. Nala. Sige nala. Dua la. 10 pesos. Bago rin ka pan. Awak ko lang busog eh. Grabe, gutom ka na ba? Anak ka lang, ikaw ano kaon? Ikaw ano kung gaya na Sobra naman ang kuana, oy, gibiit naman na. Di naman na maayo. Ikaw ano kung kumahaw? Gaya na, unsa usukan na... Tawag ka na. Naksiw. Sumay lang lang. Gibiit, anak. Ha? Gibiit na. Terus, ano ka? Bila ko kilyo. Ina lang. La. La. Pagpuyo lagi ba? Pagpuyo. Ayaw kung din ninyo mga utang. La. Balita, good. Nana, bitaw luto daan daw. Dua ka mo. Na may kota. Imo. Wala gangin pa. Ginala. Ginala. Kuha anak, kaya ba na yung first eye? Ah. Na. Bantay ka. Dito na ko balik. Ay na. Ay na, Piton. Ito magbalik ka guma naman. Itunok na sa chlorine o kuhan, suka. Kon. Hanggang. Pagkaon pa din ang gibot nga ng tubig, lo. Pahumok na, di laminong na kayo mot. Tinalatala mo, mura mag, ano, di ba magkaungan. Awa, gibasa naman ang tubig. Ang lang sa pagkaon ng dukot ng dilibas yung gahi man. Pwede ka gagwa lang. Ako lang kuha. Ana, agog na sa luwag. Yeg! Magko, Ikaw, ana. God. Awa, di ba maingon kag basa? But nga tubig ba, nagkanon. Dukot gani, gihong luman. Pagpuyo na wako karon di ko maglagot pag naarabay Anaw sa ganinaw. naarabay kutsilyo. Anaw sa gani. Ay patanaw man ang tuloy sa magdukot. Riton. Riton, dili. Riton ba? Nga nang pritohon pa man, ngawit kang naman ang asin. O bigwisa. Ali.
dito na sa halala. Sa disekto sa sala. Ahagay na no. Ambak, ako kabalo. Sunod-sunod di ako sana sa ninasukan. Sikat mo, vlogger ko ka. Vlogger na may pira. Oh, salina man lang. Ako sa mana. Desierto gay na no. Disekto ga, kadang way kahoy. Oh, kana ba? Ngano na ibalo ba kag disekto, kanto di ay ka? Oh. Manggani ka ka. Tanawa sa mong ganun lang. Balibo. Ano tubig? Imbis kay humulan kay gahi, humulan. Ito nagbalik. Humot, dili na. Kanon largo. Si. Wikan og asin. Dambalino na sa pasmo. Pasmo na siguro mo kay pagkanon bitaw mo kang kan, dili mo magdungan pangaon nag-anad mo. Unang angayan mo di na mo binlan magluto kay ban magdungan pangaon. Boy, alipay! Ipay! Di kuha ni mo ang siyumay wala. Loy! Wala ko! Ano ka na? Inagkuha dos ikan tamay no kaaning kani.